Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan. Mayo nga buntag, mayo nga pagiguban. Welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan sa pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Nagkahiusan na usab kami o nag-uban sa imong ngalan sa pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa mong kinabuhi. Salamat o Dios nga paday nimong gipanalanginan ang matag-usa ka kinabuhi sa imong katawhan. Paday nimong gitagpo og atiman ug imong giproteksyonan. Niya kami o Dios aron pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasidungog sa imong ngalan. Walay sama ka nga Dios nga nag-amuma kanamo. Walay sama kanimo o Dios nga nahigugma kanamo. Matinud-anon kanunay ang imong mga pulong nga diin among nasinatian sa tanang panahon ang imong mga saad. Dios ka nga maluluyon, mahigugmaon ug mapasayloon. Dios nga kanunay nagatiman sa imong katawhan nga binangop kanimo kula ket nimo pakyasa ang tanan nga mga gihangyo ug gikinahanglan sa imong katawhan nga nagkinabuhi sa imong mga pulong paday nimong giatiman o amahan. Niya kami o Dios aron pagpasalamat na usab kanimo. Ug niya na usab-usab ang imong mga katawhan nga diin among gikinahanglan ang imong tingog. Mga mensahe nga mao'y gikinahanglan na among makatunan aron doon na may maikinabuhi sa pagtuyon amo sa kalibutan. Nagkinahanglan kami sa imong tabang. Nagkinahanglan kami sa imong pagpanalangin sa tanang bahin sa among kinabuhi bisan pas kinaiya sa matag-usa. Panalangini ang matag kinaiya sa kinabuhi sa tao. Kinaiya sa amahan, inahan, mga anak. O kinaiya o Dios sa bana, sa asawa, o sa mga isig katao. Amahan, salamat nga imong panalanginan. Diin ang matag kinaiya batasan, pinulungan, kanunay makahipahimaya kanimo. We declare blessing sa matag-usa, sa matag-usa namo kakinabuhi. Among isalig itugyan diha kanimong kinabuhi diha sa pagsugod sa pagdawat sa imong pagpanalangin ining adlaw. Bless Ginoo man tagusa in Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan sa ato nga panag-uban. Nini maong programa nga walay laing gisgutan kundili ang mga pulong sa Dios nga mo'y mudala kanato sa iyang mga sahan. Good morning, good morning, good morning. Mayo nga pakiguban, maayong pagpaminaw. Happy listening sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong FM Station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sirdinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Good morning. Ug maayong pagpaminaw, maayong nga pagpamati sa tanan nga mga kaigsuonan nga mo replay. Ato mga kaigsuonan nga silent listener apan matinud-anon nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ng Dios paday magpanalangin kaninyong tanan. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa pag-atiman sa Ginoo. May buntag may pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod na sa ato nga programa pinaagi sa ato ang Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko og nag-share na usab sa ato ang mga sa ato ang live no. Dalaygon ng Dios magapanalangin kaninyong tanan. Ato rong hisgutan mga kaigsuonan kung unsay angay unsaon kin pagkinabuhing balaan ingon nga nagpasidungog sa atong buhi nga Dios.
Kinahanglan gyud mga kaigsuonan nga ato ning masabtan og kanunay natong pahinumduman ang atong kinabuhi aron sa ingon sa mga saad sa Dios dili ta ulahi. Kanunay tayong mag-una mga kaigsuonan. Nga atong hinumduman mga kaigsuonan, ang saad sa Dios puro kaayuhan, puro proteksyon ug labas sa tanan kaluwasan, ug ang iya mga saad dili gina mapakyas sa panaho sa ngadtos mga tawo nga matinud-anon nga nagkinabuhi sa pagpasidog sa iyang ngalan. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Mga kaigsuonan, ako nagtuo nga naamo sa kalipay kalinaw pag sinabdanay, mao nay pinakaimportante ug mao nay tinuod nga gipanalanginan kanang magsinabdanay. Yun naman tuoy mga panahon nga kana pagsulayon apan dili magdugay gyud ang pagsulay kanuman na ang Dios magpataliwala kanunay. Masubo pod ang Dios mga kaigsuonan nga makakita sa iya mga katawhan nga mao kita nga magmasub-anon. Kabantay mo mga kaigsuonan sa diha nga si Ada nakitaan sa Dios nga nagmamausanon og gisusi sa Ginoo sa hinungdan, mao nang gikuha sa Ginoo ang pagkamapausanon ni Adan. Pero sa diha nga nagpadayon si Adan og si Iba sa pagsupil sa Ginoo, ang panalangin nga gihatag sa Dios kang Adan gikuha pod sa Dios. Imbis si Adan mga kaigsuonan haruhay kay pagpuyo, dili na sa kinahanglan manarbaho, di na kinahanglan siyang magkogi, mamuko na lang sa pwede niyang kaonon. Nisupak man silang duha diha sa mga balaod ug pagtulunan sa Ginoo, ug wala nila tumana unsa may gidili sa Ginoo, ibuhat manuon nila ang gidili. Ang nahitabo mga kaigsuonan nagantos sinuon sila. Wala nga kung tinuod ka nga nangandoy ug gusto ka nga makalingkawas sa mga pag-antos, ako kang gidasig, ayaw supaka ang pamaagis Ginoo. May butag may pagiguban sa tanan to mga kaigsuonan, basi unyang gabi na nay mao testimony. Ato nang suwayan ang ato ang gadget kung pwede na bang makasod ang inyong testimony riris ato ang programa. Ato ning natagaan og pagtagad. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ato igsuon si Girlie Salvia Pigalan. Good morning pastor sa tanan nagsunod sa namati sa imong programa watching from Lapasan, Clarin, Misamis Occidental. Good morning. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Elmer Canilio. Good morning pastor. God bless sa imuhang programa pastor. Nga daghang mahigmata para sa pag-ila sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios sa imuhang declaration, ang Dios padayon magpanalangin. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Susana Pablio nga nanukan sa Thailand. Mayong butag nimo di Sister Vivian, mayong butag og naminaw mi diri kusog kaayo ka diri. Mayong pagpaminaw diha Sister Vivian og sa imo mga kaigsuonan diha, ang Dios padayon magpanalangin. Good morning kaninyong tanan. Mayo nga pagpaminaw ni GPC Santiago. Morning pastor kape taninyo tanang mga igsuon, request song pastor hangtod kanos apa. Salamat sa Ginoo. Hangtod kanos apa. Sa may unod aning maong mensahe mga kaigsuonan nga nung nagdala man isang pangutana. Hangtod kanos apa. Hangtod pa kanos apa mahuman ang kuan usaman. Hangtod kanos ama impas. Sige ato kuno na nga tan-awon mga kaigsuonan. Hangtod kanos apa. Diri lang sa ato nga programa nga pulong mo kinabuhi ko. Ato ni nga tagaan og pagtagibitaw sa atong panag-uban kining unod nga unod aning kantaha mga kaigsuonan, hangtod kanos apa. Unya atong oras mga kaigsuonan alas 6:16 na sa kabuntagon og usara siguro kakanta ang ato ang matagaan og pagtaga diri sa atong panag-uban. Hangtod kanos apa. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Rubilin Balawag. Si Mimi Dalio, good morning pastor watching from Davao City. Si Eileen Garces, good morning Day Eileen. Og si Patri, mayong buntag pastor live na sa 96.7 Upper Lambog Batyan na song pastor balaan og magpadayon. Tapos ang tanang mayo nga buntag ni GPC, mayo nga pakiguban ni okay, salamat kay sa inyo nga pag-share.
Og si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, good morning. Leticia Mundihar, good morning. Sa Marijan, maayo nga pakiguban. Jam sis, maayo nga buntag pastor, og maayo ang atong buhi nga Dios watching from Bukidnon. Sa pagkakaroon mga kaigsunan alang sa nangutana ang ato ang mga kuangyod ato ang mga pagkamaog mga awit makalangit wala pagyud mapukusi tungod kay akong ipokus karon ang panahon diha gyud sa ato ang paghuman sa ato ang kanang simbahan dili man tuod diha mahuman ako ra gyud nang gitinguha nga kanang maplastada na gyud ang tanan kay karong Disyembre makapalit na ta anig drums ani akong gitinguha gipangayo sa Ginoo nga akong mapalit ani atong mapalit kanang electronics drum dili tong kuan kanang katong electronics kay kuan siya kanang medyo may pagka-close naman gud ang atong simbahan. Maayo nga buntag, maayo nga pagiguban ni Leticia Bondihar, maayo nga buntag pastor og sa tanan nagtan-aw sa imong live. Si Leah Taglos Lumantas, good morning pastor watching from Kapalog, Davao del Norte. Please pray journalism sa ako anak karon ang Ginoo magabubo sa langit tong kaalam ihatag na sa Ginoo niya dayigar gyud ang Ginoo salig lang ayaw og kabalaka salig lang pasalamati ang Dios ihatag na niya. Susana Pablio, maayong ubutag Pastor Gideon, Pastor Aracel og naminaw salamat sa Ginoo niini sayo sa kabuntagon nga daghang mga tawo nga moduol sa tiilan sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios sa kanunay. Si Raquel Estrada, good morning. Ang Dios paday magapanalangin og ako kamong gidasig sa pag-share sa atong live karon aron masayod ang tanan sa mga mensahe nga ato karong madunggan. Mayong buntag, mayong pakiguban ni New Edgar Sumambong og ni Joy Gargar, good morning. Og si Arlene Aliman, good morning Pastor Gideon. Dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo nga sa matag adlaw nangandoy nga magauban nato siya. Pastor, magpalaptis ko karon og ultrasound pa. Ampo ko nga normal ang result. Sige, ang Dios magapanalangin kanimo. May buntag mayo nga pakiguban ni Tatay Sinoy og kanta dito sa cross. Ikaw ang mukanta, Pastor. Sa pagkakaroon murag ato sang i-adjust ang ato ang atong oras tungod kay dili ta magdugay alas 7:30 muhuman ra punta sa ato nga programa. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban, no? Dalaygon ang Dios ni Imalin Chadin Prasad, maayong buntag og ang Dios magapanalangin. Dalaygon ang Dios. So ato karong hisgutan mga kaigsuonan kining ato ang hisgutan karon mahitungod unsaon pagkinabuhing balaan sa pagpasidungog sa Ginoo. Importante gyud ni mga kaigsuonan ang pagkinabuhing balaan nga pagpasidungog kanunay sa Ginoo. Ngano man tungod kay dunay saad ang Dios mga kaigsuonan nga madawat gyud ngadto sa mga tawo nga tinud-anay gyud nga nakapasidungog sa Ginoo. Ug ato karong paghisgutan ang mga pamaagi o mga buhat nga maghatod gyud og pagpasidungog sa Ginoo. Nga diin maoy mag-abli sa mga panalangin sa Dios nga dili gyud mapakyas ang iya mga saad. Ato sa nga hatagan og pagtagad mga kaigsuonan ang mga mensahe diha sa Biblia. Ablihi inyo nga mga libro diha sa Biblia mga kaigsuonan or ablihi inyong Biblia o niya ablihi diha sa libro sa Unang Samuel. Unang Samuel ato sa nimbasahon kini mga bersikulo mga kaigsuonan.
diha sa Biblia. Unang Samuel kapitulo 2 bersikulo 30. Nya alang sa nag-take note, pwede ninyo ning isuwat. Diha sa matod pa dinhi, miingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Akong gisaad nga ang imong balay, ang imong banay ug ang banay sa imong amahan mag-alagad kanako hangtod sa hangtod. Apan karon ang Ginoo nagpahayag, dili ko kana buhaton, kay ang nagpasidungog kanako pasidunggan ko usab, ug ang nagsalikway kanako isalikway ko usab. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga mao ni madawat ug mabatunan sa tao sumala sa gipakita sa Ginoo. Kung unsay imong gibuhat, mausay imuhang madawat. Miingon si Jesus dito sa libro sa Mateo nga buhata ngadto sa uban, ang buot nga buhato nila diha nimo. O niya, basa pagyud ta mga kaigsuonan og mga bersikulo diha sa Biblia mahitungod aning pulong saad sa Dios o buhaton sa Dios ug mabatunan sa tao, sa mga tao nga tinud-anay nga nagpasidungog kaniya. Sa mensahe ni Haring Solomon diha sa Panultihon kapitulo 3 bersikulo 9 hangtod sa 10. Ingon dinhi nga kun pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. So diha sa duha ka bersikulo nga atong gibasa, nindot kayo ang gisaad sa Dios. Maghisgot sa kahimtang buhaton gayud sa Ginoo nga mapasidunggan ka. Kon imong gibuhat ang pagpasidungog kanunay sa Dios. Sa ato pong pag-alagad o paghalad, kon kini nakapasidungog sa Dios, dili lang sa ato ang kahimtang, kon dili sa tanan natong panginhanglan, dili na magkulang. Kaya ang gingon diha mga igsuon, kanunay mag-awas ang iyang panalangin, dili gayud mahutdan. Kon kita nga nag-alagad karon sa Dios, nakapasidungog kanunay niya. Ang wali usab ni Apostol Pablo mga kaigsuonan sa unang Korinto kapitulo 10 31, na ay wali si Pablo diha mga kaigsuonan, nag-ingon din nga, busa kon mukaon kamo ug moinom o magbuhat og bisag unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Inom, mukaon, unsay imong buhaton diha sa imuhang kinabuhi karon, buhata nga ang Dios napasidunggan. Mga kaigsuonan, kita ra di ay muani sa atong gihimo. Paghisgot sa pulong paghalad, pagsimba, pag-alagad, kinahanglan napasidunggan nato ang Dios. Sa atong pagpuyo sa kalibutan mga kaigsuonan, kinahanglan nahimaya ang Dios. Kay kung nahimaya ang Dios, mga igsuon, dili na kinahanglan gukdon gyud ang panalangin o kanunay pangayoon ang panalangin. Kusa nga moabot ang panalangin kung ang atong kinabuhi padayon nga nakapasidog sa iyang ngalan. Mauni gipakita karon mga kaigsuonan sa ato ang pakig-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Now atong hinumduman mga kaigsuonan nga sa adlaw-adlaw natong kinabuhi, kung maghisgot tag adlaw-adlaw nga kinabuhi, gikan sa pagkaon, sa tanang klaseng trabaho, pag-eskwela, ug dunay bag-o karon paggamit diha sa social media. Ug daghan pang mga butang nga gihisgutan diha.
Ang pangutana sa pagbuhat nato niini, nagpasidungog ba ni sa Dios? Gibuhat ba nato kini alang sa Ginoo? Ikaw ug ako gitagaan ta karon og idea sa Ginoo sa pag-examine niini. Kung sa tanan natong gibuhat gikan sa atong pagbangon hangtod sa ato ang pagkatulog, sa pagsulti, pagkaon, pagbuhat, labi na gyud diha sa pag-atubang sa kamera o sa paglantaw diha sa social media, kay mauman na roy kusog kining paggamit sa social media. Nakapahimaya o nakapasidungog ba na sa Dios samtang nag-alagad ta kaniya? Kay kung tinuod na nga nakapahimaya sa Dios, nalipay ang Dios atong pagbuhat niya na, kita mo'y gukdon sa panalangin. Dili kita mo'y magukod sa panalangin. Dili lang kay kita'y gukdon sa panalangin, naghulat kanunay ang panalangin, bisag asa na ang panalangin. Maunay gipakita sa Dios, pasidunggan pa ka, tagbuon pa ka sa tanan nga nimong gikinahanglan. Sa ato karong panahon mga kaigsunan, kung imong lantawon gikan sa 1980s o niya padulong sa 1990s, lahi ang kahimtang sa kalibutan o lahi ang atong makit-an sa mga tao sa kalibutan. Sa una, uso ang mature, uso ang baili-baili. O niya, kung Kristohanon ka nga madala kag baili-baili, kanunay moabot nimo ang mga problema. Ug mao nay akong nasinatian kay nakasuway-suway piya pug baili-baili. O niya tukar sa mga kalibutanon. Ako gyud nang nakita sa akong kinabuhi sa dagan sa ako ang pagpangalagad kaniadto nga wala gyud nako pun mabantay tungod kay ni anang panahon na wala poy mga hamtong gyud nga tinuod nga nigiya sa akong pagkabatanon. Kay ang simbahan kaniadto kulang pa man gyud og pag kanabitang kulang pagyud og mga idea kung unsaon pagdumala ang kinatibuk-ang simbahan. Wala pay mga nagtrain ako sa una og kanta, walay pastor nga nagtrain ako sa una og kuskus. Unsaon pagbuhat diha sa simbahan. Kaya ako nakita kaniadto ang mga pagdumala manggod sa simbahan sigirang wali-wali. Wala sila'y ang mga pastor kaniadto walay nakatunan mahitungod sa music. Ang uban gani magpaduyog ra bisan kung magpaduyog ra diha sa simbahan, ang gaduyog unbeliever. Kay ang pastor lagi wala di pod kabalong mo gamit, di pod kabalong mo kanang mupatingog bisan gani sa kanang gitara. Mao na nga ang nahitabo mga kaigsunan sa akong pagkabatanon kaniadto, nakakat-on ko diha sa kalibutan. Bisan kon magwawali na nga ako ang papa. Kay nangandoy man kong makakat-on sa gitara, o niya kay naay kabalong mo gitara, unbeliever man. So kinahanglan ko nga magpatudlo. O niya ang gitudlo kay dayang-dayang sibong-sibong lambada man. O niya katong mga kantang Willie Garte, kantong mga kanta nga asin, Freddy Aguilar, okay ra ang asin kay pangkalikasan, kumbaga. Dili laway. Kanunay laglom og maka-meaningful nga mga mensahe. Mao na nga lahi ang sitwasyon sa kanabitang panahon sa 1990s og sa 2000. Lahi sa sugod na ang cellphone. Unya karon dako na gyud pug kalahian. Uso na sa ato ang panahon karon kining social media. Naong pangutana, sa atong paggamit sa social media, napasidunggan ba ang Dios? Nahimaya ba ang Dios? Kay kung nahimaya ang Dios mga kaigsunan sa atong paggamit sa social media, iblis sa Ginoo ang atong pag-alagad. Iblis sa Ginoo ang ato ang pagpuyo. Iblis sa Ginoo ang atong mga anak.
Mao gunay giklaro diha sa mensahe sa Dios nga ato karong gibasa. No isip Kristohanon mga kaigsunan, sa imuhang pag-alagad kinahanglan ato ning usisahon sad, ato sad ning kanang eksaminon. Kay kung imong karong tan-awon mga kaigsunan sa atong panahon, daghan kaayong aktibo sa social media, sa Facebook, sa TikTok, sa Twitter, Instagram, Instagram mga kaigsunan, mura man nag-Instagram. Instagram, no? Unya, uban pa nga mga pangutana nga kinahanglan natong utingkayon sa atong paggamit ining social media. Murag ako atong dialektong mahitungod sa Instagram. Now, pangutana mga kaigsuonan, Kristohanon pa ba gihapon ang imuhang kinabuhi atubangan diha sa social media? Kristohanon pa ba gihapon ang imuhang mga testimony sa imuhang online presence? Mao ni Roy atong susihon mga kaigsuonan kining gitawag social media. Hinumdumi mga kaigsuonan, ang social media mahimo kining plataporma sa atong pagpasiga sa atong maayong buhat o sa kahayag nga naangkon nato diha kang Kristo. Kumbaga, diha sa social media, makit-an kung kinsa ka. Kinsa ka atubangan sa imong mga anak. Oy, daghan ka iron nga mga ginikanan nga wala kabantay ani. Daghan kayo nga mga magwawali diha nga wala kayo nila susiha kung unsa gyud ang unsaon paggamit aning social media nga sa paagi nga makapahimaya sa Ginoo. Bantay nga kining social media pwede ni siya nga mahimo nimong gamiton aron ipakita ang kahayag sa Dios sa imong pagkakristohanon. Pero mahimo usab kini nga bitik sa pagpahiuyon sa kalibutan nga magdala nimo kakuyaw sa imuhang pag-alagad. Hinumdumi human sa ani nga kaning kinibitawng atong panahon, kung unsay atong gibuhat karon, madawat nato ang resulta niini sa unahan. Ingon si Apostol Pablo, sa imong pagkaon, sa imong pag-inom, o bisag unsay imong buhaton, buhata sa paagi nga mapasidunggan ang Dios. Kay ngano man, sa ato nang gisgutan, nindot kayo ang gisaad sa Dios kung nakapasidungog ta kaniya. Kung nakapasidungog ang atong kinabuhi atubangan sa social media o paggamit niini, mga igsuon, ingon ang Dios pasidunggan sabga. Ingon ang Dios dili kakabsan og pagkaon. Dili gayud ka mag-apiki sa imong pagpuyo. Ang pangutana, nahimaya ba ang Dios sa paggamit nimo niini? So daghan kayo nga ato rong hisgutan mahitungod sa paggamit sa social media. Nga hinumduman nato mga kaigsunan, daghang pahinumdum ang Dios, mga pasidaan ang Dios, kay kung dili nato ni atagaan og pagtagad, kita ra po'y magsakripisyo, kita ra po'y muani ni anang tanan. Ingon si Apostol Pablo mga kaigsunan, sa imong pagkaon, sa imong pag-inom, sa imong pagtrabaho, o bisag unsay imong buhaton, buhata nga nahimaya na pasidunggan ang Dios. Kung maghisgot ta paggamit sa social media, pwedeng ikaw ang
nagtanaw, pwede po nga ikaw mo'y gitanaw. Pwede sad nga ikaw mo tanaw sa imong gipos. Unya, oras o panahon karon nga ato ning eksaminon kung magdala ba kinig panalangin sa atong pag-alagad. Kung mag-abli ba kini sa saad sa Dios, samtang kita nag-alagad kaniya. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mao ni ato rong tagaan og pagtagad sa ato ang pakiguban. Kung unsay angay natong ibutang, ipos, paminawon, tan-awon, samtang ni atas sa atong panahon nga grabe kakusog kining gitawag social media. Wala na siguro ibalay mga kaigsunan nga way cellphone. Naa siguro kanang adi pud kabalo pang mubasa. Mao siguro pero sa atong panahon karon labi na sa ako asang kanon, ako asang patukaran, ako ang pasudlon ha. Hey. Sa bihag ng kasalanan, pinatawan, pinagpala ng lubusan. Minsan pa'y ating awitin, dakilang biyaya. Dakilang biyaya, kami pinalaya mula sa bihag ng kasalanan, pinatawan, pinagpala ng lubusan. Di mapipigil ang pagsamba sa'yo. Hey. Okay no, pasensya na gyud nga naputol gamay, pero at least nimbalik ra gyapon ta. So ato ni nga tagaan og pagtagad pag-ayo mga kaigsunan, lamang ni aksyon og putol ang ato ang kuan kay importante masad sa akong pamilya. Unya akong gipasalamatan ng Dios nga kini ato ang oras sa buntag o gabi kanang ako ug akong asawa ug akong mga anak, ako gyud na silang gi-meeting, kami nag-meeting gyud mi ani. Pero dili gyud kalikayan na agi mga gikinahanglang naay maggi mga panahon no nga kanang manguntana kay naa lagi ga kanang gipa-eskwela. So dili gyud na naagi mga butang nga medyo dili na to ma-prepare, naay mga butang nga kinahanglan gyud nga ako mo mangita, ako mo kuan kay ako po'y nasayod no. So muna nga inana importante nakapadayon ta. Dalaygon ang Dios. So usa sa mga gikinahanglan gyud mga kaigsunan kining pagpasidungog sa Dios. Usa kini kaangay bantayanan sa paggamit nato sa social media. Sa atong pagtan-aw ug sa ato kanang sa atong pag-post aron kita mo'y tan-awon. Unya gisigutan dinhi mga kaigsunan kining pagkaon, pag-inom o bisag unsay pagkabuhaton. Sa atong paggamit diin kinahanglan ato pong susihon ang naa sa atong nahuna. Unsay ato ang motibo, unsay ato ang gitinguha, gipangita,
o gipangandoy sa paggamit nato nining social media. Sa ako nang gikaingon, wala na siguro yung mga pamilya nga way cellphone. Agawas lang ni adtong di pagyud kabalong mubasa. Magtiayon nga di kabalong mubasa o niya naagay mga tao pa siguro pero diri na lang siguro sa makaingon tas bukid ni nahitabo or ato makitaan. Pero sa nagkalinlain nga mga lugar sa syudad, labi na sa lungsod, kasagaran naagay mga cellphone na. Kung ari pud ta sa pamilya nga naay mga anak nga nag-eskwela, labi mag-high school, naa nagyoy mga cellphone. Ang uban gani nga mga estudyante nagdubli-dubli nag-cellphone. So sa atong panahon karon, kinahanglan ato ni siyang eksaminon mahitungod sa paggamit ni ining social media. Kay usag po nis maka-epekto sa atong pagpuyo sa kalibutan samtang nagpaabot kita sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Kon nakapahimaya ba ni sa Dios? Nakapasidungog ba ni sa Dios? O ni ayaw kalimti mga kaigsunan nga kung nakapasidungog, nakapahimaya sa Dios ang atong kinabuhi mga kaigsunan ko sa Ginoo, i-bless ka niya. I-bless gayud ka niya. Dili ka niya pasagdan, mahitungod sa imong mga gikinahanglan, tagbuon kanunay. Hinumdumi nga ingon dito si Haring Solomon, busa ihalad. Mao ba ni busa ba ihalad? Pasidunggi. Okay mo na. Pasidunggi ang Dios pinaagi sa paghalad og pinakamaayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino, ang imong kadasig, ang imuhang hiyas, talento, gikinahanglan sa espirituhano nimo nga pagpuyo sa kalibutan, dili gayud kabsan. O niya, ang imo pong panudlanan, ang imuhang tipiganan, dili og dili gayud na kabsan. Kung tipiganan og kwarta, dili gyud na makabsan, dili na mahutdan. Kung tipiganan og bugas, dili gyud na mahutdan. Kung nakapahimaya ang imong kinabuhi sa diha nga miadto kag simbahan, sa dihang mihalad ka sa imong kusog, sa imong talento, hiyas, o uban pa nga gipiyal sa Dios sa imong kinabuhi,